Mads! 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 Si pare Mads nadakpan! Ano ma? Saan man ito ni Ron? Tako na kitang problema ba, ani? Sao na ni mga mahanapod? No na, sugarol magkanda ko. Ma! Eskwela na ko ba? Yung baon mabi. Ato sa mga amahan pangayo, kay wala ko'y kwarta dire. Ano mo ko aning balay? Sige. Pa! Yung baon pa ba? Eskwela na ko pa. Ha? Balon? Okay, kwarta dia? Oh, balon. Eskwela na ba ako? Pigi, malit ako ba? Saan yung oras oh? Pa mo ko'y kwarta dire? Pa mo ko'y sildo ron? Pa mo sa imong classmate ito kumasahe? Eh, ako po ko'y kwarta. Saan na siya eh? Di bakit pamasahe lang ba? Pero kung bakit, pangita ba agad ito kaya ako tayo kwarta ron? Day! Bukari kayo mukhaon ko. Unsa? Mukaon ka? Kung gani kay gihatag sa mong anak ko baon? Na kan-aning puro kanon dire. Huwag ka produce og sudan dia. Wah, di pulos ng balaya ni ba? Kahilas po ni tawhanan ni Womgay kay hatag-hatag na kong kwarta. Pre, manabong na ta! Ulat ako, magdungan na ta! Nakipagkapital na pre. Ay nga, uy, kay... Ay, 2,000 ako dili ako nung itong taguan kay... Baw, kapag lubog ko na naikuan ron. Oh, mayo. Okay, kay na. Sige ka pa pre, sige ka pa mo. Pare na itong... Bago na ko. Napay korta. Ha? Napod, dili mo itong gapir na to. Ah, sige. Sus. Wa kahatag siyang pambaon siyang anak. Pero pang sabong na ah. Pantay jud ka unya. Nasa, uy. Urot akong 2,000 ba? Pildi jud. Ulam na sa kuha ni ron. Mads! Wa kay istrang kwarta dia, pakulam ako, Pamangkay hulam pare, desmil pare, wa pa mga kabayad pare. Sige, mabalik to sila ba? Pildi mo ko good. Na, pasensya Huwag gyud. ka dihay, isang gamay lang. Wala gyud pare. Sige, Mari. Mingita lang ko dito sa silingan, basig naas lang dito. Ingon ka wa kay kwarta. Damo na kay 2,000 pang sugal. Ay, si Samok nila, ipildi na ba kurog 2,000? Imong anak ba nag-eskwela, nagbaktas ra. Nya ang sudan na to ginamos. Sa bahay mo, masig magyaw-yaw. May pagbabalik ko sa sabungan. Basig, mabuhay na sama ko dito. Malas jud ko ni akong bana ba. Anong mao pamjud ako na bana oy? Ma. Uy, sige, baktas mo na eh. Sakit na akong bagtak ba? Ay ma, nada may project na pod. 1,500. Ha? Project na pod? Lima na sa tani oy. Mogay no, patuon kayo mo dito sa eskwelahan, kamo ni Papa. Kasi siguro ko promise dito, makabayad. Tanong akong sapatos o, sana yung problema ani. Nalangkat ng lapa-lapa. Say binaktas. Gana to problema ani oy. Nyawar ba ko'y trabaho? Napyung amahan mo, sabong ragi huna-huna. Mads! Si pare Mads nadakpan! Nasa pres pare din mo? Nadakpan sa sabungan, Mads! Tuwa sa presinto ron! Alam ma, saan man ito ni Ron? Tako na kitang problema ba ani? Sao na ni mga mahanapod? No na, sugarol magkanda ko. Usog man manabong. Problema na putaan ni Ron.